Mitsabaw ang mga motorista ning bagong umento sa presyo sa lana nga gipatuman sugod kaganihang buntag. Kapin sa piso ang usbaw nga giimplementar sa mga kompanya. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Gipatuman sugod alas 6 kaganihang buntag sa mga gasoline companies ang umento sa presyo. Tag-piso kada litro ang increase sa presyo sa gasolina, samtang piso og 35 centavos ang umento sa diesel. Gumikan niini ang presyo karon sa diesel ana-ana sa 48 pesos, samtang nagduwa sa 59 pesos o hapit na mutungtong sa 60 ang presyo kada litro sa gasolina. Nakugang ang mga motorista nga among nahinabi. Hinahinay la sa ta. Hinahinay la sa ta. Kay di na sa pataka ba? Aron makatipid la sa ta na. Kining taxi driver nabalaka na sa iyang take-home pay ning padayong umento sa presyo. Lisod ka sana niya. Grabe pa pamasahero mo, langan kay traffic ng karsada. Ya, napay si sakap ang gasolina. Base sa monitoring sa Visayas Field Office sa Department of Energy, sud ning tuiga may kapin sa 30 na ka mga price adjustments sa presyo sa krudo. Ka-36 ka beses miirog ang presyo sa gasolina nga gilangkuban sa 10 ka fare reductions, samtang mas daghan sa 26 ka aumento. Ka-37 ka higayon sab ang adjustment nga nahitabo sa diesel, mas menos ang rollback apan mas daghan sa 26 ka beses ang aumento. Kung sumadahon, kung presyo ang hisgutan, 11 pesos na ang gisaka sa presyo sa diesel, samtang 11 pesos ug 12 sentimos sa gasolina sulod ning tuiga. Wag tay influence sa world market. Wag tay influence. Kita may influence the other way around. Pila ra ta ka percentage sa percent sa world market nga to ang konsumo. So katong mga dagkong konsumo nga countries, sila gyud makadiktar gyud sa pila ilang gustong paliton nga presyo. Tambag nila sa mga nanag-iya og mga sakyanan, muhimo og mga lakang aron makadaginot sa konsumo sa gasolina. Sa sakyanan, para kay direct man ang fuel ang ginagamit niya, gasolina o diesel man na, planuhon ang mga biyahe. Kanya, dili lang katong mga usual nga kanang arangkada lang diretso, nasa isa ka pamagi para dili dako ang konsumo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.